kay Wenlin. Karon radyo ko na human og liko. So basa pa kay akong buhok, di ba? So basa pa ko. Ang akong sekreto mao ang eucalyptus bath oil. Mao ni siya akong ginabutang sa akong lawas after shower. Basa pa ko, wala pa ko nanarapo, nagtapis lang ko kay lisod na. So mao ni siya akong pambutang sa akong body, all over your body. No need na siya dili na ta pwede mag lotion. Ha, mga mamshis? Bisag sa Pilipinas, akong gamit is Johnson Light Oil. Wala na siya kung sekreto. Niya maligo, niya happy, magpasalamat ta kanunay sa Ginoo. Wala na siya. I have to lower my hair para siya mag-dry. So, in akong bungkag kung dilirotin. Ako lang siyang i-dry akong hair. Kaya dili ko gusto magtulo-tulo siya. Basta ilang mag-work out ko. So, the buhok is already dry. Ano lang siya. Gusto ibasa. Pag-dry na siya. So, hindi na akong mag-ilis. Kaya mag-workout ko. So, I'm done. Naman ako og ilis. So, I'm ready. This love that I give is gonna be yours until the day that I die. Oh baby, I'm gonna love you forever. So I'm ready. Siyempre, naghuman na to og ligo, mag-moisturizer ko. Una, kaning serum. Kalimot na dahil kong suga. So gamay ra ibutang ano siya. Be sure na atong kamot hinlo ha. And then, simple lang. Usahay magamit ko aning olive. Pero I love this. Nivea. Nindot kay siya sa panit. Mo ano siya kung ginagamit. Pang moisturizer. So, i-massage na to atong naong kay ang mga kunot, ang mga dry skin. So, we have to moisturize our skin. Parang ang mga dry skin momshies, mga amigang guwapa nga gusto mag good looking. Good vibes ta permi ha, kay parang guwapa perminti. Naaraman sa pagdadala sa sarili, oy. If you know how to carry yourself, so you're always beautiful and pretty. Mag-unsa man ang gwapa niya, dili kabalo. Magdala sa sarili, wala nang gihapon. Ang importante malipayon, stress-free ta ha, wala nang problema, kay mao ni makapangit, maka-wrinkles. So, butangan na to ang liog para ma-moisturize ang liog. And then, so, dahan niya. Tapos, ang ako ibutang sa akong lips, parang dili dry. Vaseline lang.
Nya akong kilay, butangan ako siya, ani. Parang, inang magbutang ko kilay, mag-drawing ko, dali ra siya. Ulit na maglisod. Then, na siya, human, kani ang akong rose water para sa face. So, ang buhato na to, spray lang na to. So, ganan ako workout. Still love me? Wow. I'm done with my workout. Oh, paningot ko, kalami. Perfect mga mamshis, mag-workout kada buntag. Luto ko itlog. Itlog na piniir sa aking luto. It's breakfast time. My breakfast and dessert. I love it to put it here. You know this? Of course, not your love. I like this, my love. Yeah. Flicker. And my lemon tea met with honey. Dai honey by English sa dugos. Honey in Netherlands. In Bisaya is dugos. In English is honey. In Netherlands it's honey. Yeah. I love you, Eric. Love you. Don't 3 points, ha? Make it 10. So I will cook for you. Breakfast day. Mga untaday og dong. Dong ugdan. Mikel. Yeah? Okay. So, humanami og kaon, di ba? Niingon ko ninyo that we have a game. Pero habang nagdula ng kaon ko, kay baga lagi kumukaon. So, na-I prepare me. So, magdula na karang mag-start nagdula. Dula. Meron niya mo last kiri. Happy. Tara siya, nagligpit siya. Buutan kayo siya ba? Buutan kayo eh. Pududong ba? Buutan kayo. I will serve this leche plan to Eric and he loves it a lot. Yeah. My love, your leche plan is ready to serve. Yeah. Slicker. Yeah. Yeah, Slicker. Dankjewel. Hala. Okay. I hope you like. Tarararararantan. Hello. It's perfect. Yummy. Thank you for watching, and don't forget to like and
subscribe my channel. Malang. Akong gidugay kay magnet man gud ang kuan ba. Ang English ba magnet. Okay, bye. Thank you for watching. Bye.